Malipayong adlaw sa grasya, kanatong tanan o kaninong tanan mga Kristohanon. Karong adlaw, miabot na kita sa Huwebes, sa Oktaba, sa Pasko, sa pagkabanhaw sa Ginoo. O ang Ebanghelyo karon nagpahinumdom nato sa duha ka mga butang nga diin mausab ang gipangutana sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagpakita sa iyang mga tinun-an. Una, giingon dito sa Ebanghelyo, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha man kamo. Kabalaka o pagduha-duha. Worries and doubts. Worries and doubts are called existential hazards, matod pa. Mao kini makabalda sa maayo nato nga hapsay o maayo nato nga kinabuhi o panghuna-huna. Una, ingon ang Ginoong Hesukristo, nganong nabalaka man kamo. Sa atong kinabuhi, maghuna-huna ba yaputaan ni kay nagantag mga kabalaka. Mabalaka kita sa daghang mga butang. Mabalaka kita sa atong ugma, mabalaka kita sa atong dagan sa atong kinabuhi, labi na luna kita yung mga sakit, mga balatian, mabalaka kita unsay dangatan sa atong pamilya, nabalaka kita karon kay naggrabe ang init, nabalaka kita sa katalagman nga kagahapon ang nasod sa Taiwan gilinog, mga kabalaka nga mo'y makaputos sa ato nga inadlaw-adlaw nga panghuna-huna. Una ikaduha, ingon po ng Ginoo sa Ebanghelyo karon nganong nagduha-duha man kamo. Magduha-duha ang tao tungod kay di man gud nato matugkad ang kamatuoran diha-diha mismo. Unya di po ta makakita unsay kamatuoran nga nagpaluyo sa usa ka panghitabo bisan gani ang dagway o tinagdan sa tao. Moabot ang punto nga kita magduha-duha. So doubts and worries na anak nato. Unya kung magpalabi kita sa mga pagduha-duha o mga pagduda o mga kabalaka, maingon tampo nga kahingawa, unsa may mahitabo ang atong adlaw dili malipayon. Unya dili pud maayo atong pagtan-aw sa atong ugma. Nganuman malisang matang matubang sa kaugmaon. Nganuman kung naa kita kanunay sa mga kabalaka o kahingawa o mga pagduha-duha, we will not face the future bravely and we will not face the future with hope and confidence in the loving plan and action of God. Di kalikayan nga magduha-duha ta, di kalikayan nga maglibog ta, di kalikayan nga mabalaka ta. Apan kinahanglan ang atong pagtuo mas mulabaw kaysa atong mga kabalaka o pagduha-duha. Karon, unsa may imong mga gikabalakan? O unsa may mga kahingawa nga gahari diha sa imong kasing-kasing huna-huna o galamhan? Ang Ginoo mipildi mibuntog sa kamatayon sa iyang pagkabanham. Maningkamot kita nga atong pagtuo mas mulabaw pa kaysa atong mga pagduda, pagduha-duha, mga kahingawa o mga kabalaka. Daigon ang Dios ato siyang angayang pasalamatan adlaw ug gabi sa atong kinabuhi. God bless us all.